Sa ngalan ng samahan, sana sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa itong Ginoong Heso Kristo, ang gugma sa Diyos, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nasabi Mga igsunin ni Santos nga bisang nihalat, alang sa mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwana ug sa panangkalag sa purgatorio. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron mandam kita lang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako kakuyamot, sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa walang pagbuhat sa kinanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo ang iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan ang kita sa Dios nga makagagahong sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala daton unta kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya
sa tulong sa kasamahan. Magampo kita. Diyos katunhay ug makagagahong sa tanan, imong ipahandom ganamo buso sa pagsaulong ang mga lalayong buhat sa tanan mo mga santos. Naghangyo kami nga imong ihatag ganamo ang imong naghingapin nga kaluyong pasaylo tungod sa pangamani ning daghang mga santos. Kini ang ipangayo pinangis ang Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari ug walganiw sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon sa among gipadayon. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayar gikan sa sidlakan nga may patig sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios og gahom sa paglaglag sa yuta ug sa dagat. Mingon siya, ayaw pasipadi ang yuta, ang dagat, ug ang kakahuyan, hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa inang agtang. O kisuginan ako nga ang napatikan sa patig sa Dios sa ilang agtang, gatusan ug kapatan gikan sa tanang banay sa Israel. Tapos diini, nakita ko ang dakong panon sa katawhan na walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay o katawhan, o nagbayog sila sa atubangan, sa trono, o sa nating karnero. Nagbiste sila puti, o nagbitbit, o mga palwa. Naninggit sila sa pag-ingon. Ang atong kalawasan, nagikan sa atong Diyos, na naglingkod sa trono, o gikan sa nating karnero. Nag-aliron ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo, o akupat kabuhing binuhat. Ulihan ng hapa sila, at tubangan sa trono, o misimba sa Diyos, o miingon, Amen. Ang pagdali, himaya, kaalam, mga pasalamat, o pasidumog, gahom o kusog, iya sa atong Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Unya nangutana ka nako ang usa sa mga pangulo. Kinsa man kining mga tawhana na nagrestig puti o tagadiin man sila. Gitubat ko siya. Sir, nasayad ka kinsa sila, apan ako wala. Og mingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilaban nila ang ilang mga biste o gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo.
Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan sina nga nagpuyon niini, kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan. Ug iyang gipabarog diha sa kasubaan. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay sana, kansang kasing-kasing malinis, nga wala magtinguha sa mga butang, nga walay hinungdan. Magkadawat siyang panalangin gikan sa Ginoo, usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang maluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa lawong sa Dios ni ako. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo, nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios, ug kini matuod gayon. Wala makaila kanato ang kalibutan, kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsoon, kita karon mga anak na sa Dios, apan wala pa nato matino kung maunsa gayon kita. Ang nasayran nato mao, nga inigpalayag na ni Kristo, may sama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayon. Ug ang tanan nga nagpatron ni ining paglauma diha kang Kristo, nagputi sa ilang kaugalingon, ingon nga putli si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. sa Diyos.
ang inumana kaninyo. Pagpasagigan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawan, mitunga siya sa bugtod o pilingkod dito. Unya bialiro kaniyang iyang mga tinunan o gituluan niya sila ni ini musunod. Mulahan ang bilang nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ilang ingarian sa langit. Mulahan ang nagsubok kay lipayon sila sa Dios. Mulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Mulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbaho niya sila. Mulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Mulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Mulahan ang naningkamot nga managdain ang katawan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Mulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ilang ingarian sa langit. Mulahan kamo kung bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga naiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag ka natong tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Karon natong gisaulog ang solemnidad sa pagilin sa tanang mga santos or todos los santos. Mga igsoon, kini nga kasaulugan o gani nga itong Ebanghelyo karon nga pahinumdum ka nato nga kitang tanan gihimo sa Dios para sa langit. Kitang tanan i-design para sa langit ug ang atong final destination mao ang langit. Kini nagpasabot lang mga igsoon nga wala di gibuhat ang Dios aron maimpyerno. Kitang tanan para sa langit. Apan ang pagpuyo o ang pagsulod sa langit kinahanglan demanding man siya. Kinahanglan nga kita faithful ta, kinahanglan nga doon na tayo buhaton aron kita makasulod sa langit. Mga igsoon, karon atong gihandog ang atong mga minahal sa kinabuhi nga aton nang gituuhan nga nangahimo ng mga santos. Ana-ana kiliran uban sa Dios. Mga unnamed saints, mga unrecognized saints. Muna mga igsoon nga kita kinig atong kinabuhi karon pagpangandam kini siya alang sa gingarian sa Dios. Muna nga atong tinguhaon sa kanunay nga atong tang mga binuhatan magpahinumdum unta ngadto sa uban nga ana ay langit. Nga atong tang kinabuhi magsalamin unta kung unsa kanindot ang langit. Muna nga kita giawag sa Dios sa kanunay nga unta ang atong kinabuhi muaong sa kabubuton sa Dios. Nga untang atong kinabuhi maalain sa kabubuton sa Dios. Muna atong tinguhaon kay ang pinaka-unfortunate nga may tabuso sa katao mo ang dili nga makasdili manangin. Kay kita bayan tanan gidestin or para sa langit. Ngayon, adunay usa ka istorya kabangin sa usa ka hari. Saglit karon ato man gihandom ang atong mga minahal sa kinabuhi. Dunay kung tuguti ko sa pagpahampit kaninyo sa istorya kabangin sa kahari. Hindi ko sa kahari adunay upat kabuk asawa.
And then, sad to say, nagkasakit ni siya kung ana siya naghigda sa iyang country in his deathbed. Handog siya ng mag-inusara sa padulong to afterlife. Muna nga, iya gitawag iya ikaupat nga asawa, pinangga niya nga asawa. Mungkin asawa nga iya kanang gitagaan sa tanan, kanang mahandi, anahas, nindot na sinida, yan katagan. Yung anak niya sa igugma ang iyang ikaupat na asawa. Yan gitawag ng ipangutana. Mahal, kung ako mamatay, mukuyog magkauban ako, ito afterlife. In response sa mga asawa, sorry kay mahal na hari, dili yun na ako mahimo. Taguol nga nakadungog ang hari niya na. So natuo siya nga yan ang yatag ng tanan, nung puyog na ang iyang asawa ng kaniya. Moto nga itawag ang iyang ikatulong asawa, kay nanimpad siya, basin nga muuban niya into afterlife. Yan ipakuna niya yung katulong asawa. Mahal, kung mamatay ko, muuban ba ka na ako into afterlife? Ito bagay ang ikatulong asawa, sorry kay mahal na hari, dili na nako mahimo. O kung mamatay man gani ka, basin magbasin o magminyo ko o kinain. Sapot sa sakitan ang hari. Sa ikaduhang asawa, muni ang kuyo sa kasakit o sa kalipay, muni uban-uban niya kung asa siya nga maabot ng iharian, ubanan din siya. Pagtuo siya nga maon siya ni mo kuyo niya, ang ipangutana, mahal, ikaw man di uban ako sa kasakit o sa kalipay, kung mamatay ko, muuban ba ka na ako into afterlife? Ingon ko diyan ikaduhang asawa, sorry kay mahal na hari, tinuod, ubanan ka sa kalipay o kasakit, apan kung mauni mong pangayon ako, dili na nako mahata. Apan ayaw kabalaka, kay ako'y muandam sa imuhang funeral, ako'y muhanay sa tanan, aron matagal kang disente nga lubong. Guol kay siya. Andam sa hindi na asay na dumog, ako mahal na hari, andam ko muuban ni mo bisag asa ka, bisag pa sa pikas kinabuhi. O sa paglinig niya, mo ang iyang kinaunahan nga asawa, na sa dugay ng panahon, wala niya giatiman. Nagkagidlay na lang. Moto nga, nagkakon siya nga, may unta nga sa taas pa po kinabuhi ang imantika. Apan karon lahi na, pasaylo ako kay sa taas ka panahon, wala ti ka natagang atensyon. May suot mo sa may moral lesson sa mga istorya. Sama sa mahalari, kita usap adun natin upat ka pong asawa. Ang ikaupat nga asawa, nagulagway ka na sa tuang lawas. Kudiin atong ginigdekorasyonan sa daghan kay mga alahas, atong gisuluban sa mga nindot nga sinina, mga branded nga sinina, apan kung kita mamatay, dili makauban nato afterlife. Ug ang ikatulo nga asawa, nagulagway kini siya sa atong mga kaptahan, pahandi, nga kung kita mamatay, wadyo tayo madala bisag gamay, o kung kita mamatay, ilugan pa kung kisay nahabilin. Pagkamat magpatay pa, aron makapandiya sa imuhang mahandi. Ug ang ikaduhang asawa, naghulagway kini siya sa atong pamilya, nga naa kanunay uban kanato sa kasakit o sa kalipay. Apan kung kita mamatay, dili sila makauban ka. Kung kita mamatay, dili sila makauban nato. Apan ang ilang mabuhat alang ka nato kung pag-andam sa atong may pahiluna ka sa tulugnanan. Apan dili sila makauban ka nato. Apan ang kinis yung unang asawa nga sa dugay ng panahon, wala nato natagad mong atong kalam. Nga wala nato nga nagkagidlay na lang tungod kay atong ikabisihan ang mga kalibutanong butang. Mga igsuon, dili sayo nga ato ang suluban o kanamindog na sinina o magsulong tag mga lahas, dili siya sayo, dili siya sana, deserve ka na.
We have a right to enjoy it. Dili po sa iyo nga makapanagiya tagmahandi, kaptangan, apan kinahanglan nato ng enjoy, o dili nato kalimutan nga anaa ka ana, not for our own consumption, apan alang usab sa pagpaambig nato sa uban. Kung natong pamilya, enjoy the company of your family. Kay dili sa tanang panahon anaa sila. Dili sa tanang panahon anaa sila. O ang atong kalag, kinahanglan nato atimanon sa unsa mang paagi, pinaagi sa pag-ampo, pinaagi sa pagsimba, pinaagi sa pagdawat ni Kristo diha sa santos nga misa. Tingon nga paagi, diha nato mahiman ang atong kalag, that we must be in the communion ngadto sa Dios ug sa tanang mga santos. Ug mao kini atong paagi. Usa kini siya paagi, nindot kini siya na debosyon kaning pagpatay, pag-ampo sa mga patay, pag-ampo sa mga santos, nindot kini sa mga debosyon. Kay kung usa kay kita baya mo debosyon sa mga santos, ang ato bayang intention mangayo ta. Natay tuyo. Diba, kung kuwanta, kung ay mawa, mangita mata sa nato yung walay kaluoy. Kung kuwan po ta, kung ganahan ka nga nakay ipangayo, kung ganahan ka makapasa ka sa board exam, at kung ka na St. Matias. Natay kung kita mo duulog santos, ang atong intention na mangayo ta. Apan kung kita nag-ampo para sa mga patay, sa mga santos, mga nangamatay, kita mo ay nakatabang, kita mo ay naghatag. Ingon anak kanindot ang debosyon. Sige kinahanglan kayo na nilang adto, labi na sa panangkalan sa purgatorio. Imagine, usa ka bisa makuhaan o pila ka libo ka adlaw ay lang pagstay ngadto sa purgatorio. Ingon ana kay importante, ingon ana kanindot ang atong debosyon sa mga patay. Kung dili nato kalimtan ni sila, kay kini sila nagtapang po, kung kini sila malangit, sila po magtapang kanato, sila po muampo para kanato, because they become part of the triumphant church. Triumphant church in heaven. Kita, akan na siyang mga kanang nakalag sa mga purgatorio, manang gitawag o kanang the suffering church suffering. O kita karon diri sa kalibutan, may gitawag nato the militant church. Sing ampo ta for the suffering church. Muna mga igsuon, karon sa pagpadayon nato ni Santos kami sa atong padayon kita sa paghinumdom sa atong mga paryente, sa mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan na. Kaunta sila may uban na ngadto sa atong Ginoong Dios, na sila makakita na sa dagway sa atong Dios. Palihog mo nito. Nagatuwa ko sa Diyos, kamahan, mga gahong sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, bukang Yeso Cristo yung anak na bukong Ginoo nato, nagimanampon sa lalang Espiritu Santo, yan at ni Maria ng Galileen, isaki sa sugo ni Pontius Pilato, sinasang sa krus sa matay ni Lugo, ikunsan sa mga pinatay, sa katulukan ng kapanaw, isa ka sa langit, tagalingkod sa tuos sa Diyos, kamahan, makagagahon sa tanan. Ikan dito ang balik sa pagkukup sa mga huli o sa mga pinatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasiluan sa mga sala, sa pagkapanahon sa lawas, o sa kinabuhi tayo. Amen. Isip katawhan sa Diyos sinisayuta, hiusahon nato ang atong mga pag-ampo, uban ang mga pag-ampo sa tanang mga santos dito sa langit. Muingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga dadon sa simbahan ang tanan niyang mga anak ngadto sa langit nungging harian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga tao may maayong kabubuton, mudawat sa matuod nga kinabuhi ug sa kalinawng tunhay. Pinaagi sa makaluwas nga dugo ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang santos nga Eucharistia, maghatag ka natong kalig-on sa pagpuyog matarong nga kinabuhi.
malaumon nga mahiusa kita sa mga santos dito sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga sila nga nag-antos o gilutos tungod sa ilang pagminatarong, magpadayon o gulahutay diha sa balaan nilang pagkinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga imot ang isipon, nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nang atong mga minahal nga nangamatay, mahiusa na sa mga santos dito sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Ama, nagahalad kami sa among mga pag-ampo uban sa bulahang Birhen Maria o sa tanang santos. Masaligon kami sa imong dunggon, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Utang. Shots karton. Mga igsoon, pag-ampo kamuwaro ng ako ang inyong sakripisyo, dawato ng ta sa Diyos nga mahan, makagagahong sa tanan. Kahimuti Ginoo kini mga gasta nga magyala naron pagpasilong sa tanang mga santos. Ug itugot nga sila nga mong ituhan nga nasa dili kaduha-duhang kinabuhi sa walay katapusang imaya. Magatagad usabon ta sa among kaluwasan. Kini ang ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginumanakan niyo. Mana sa kanimo. Ibayo yung mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo ang atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanan dapit kay imo kami gitugutan karong adlaw pagpasidungog sa imong syudad nga among inahan. Ang langit nung Jerusalem tinanghugpo sa among kaigsuonan, nagadayeg na kanimo hangtod sa kahangturan. Padulong ining maong syudad, nagalagsik kami pagpanaw pinagi sa pagtuo. Nagmalipayon kami tungod sa himaya nga naangkon ining kalandong mga sakop sa simbahan. Ug sa ingon ni Ana, imong gihatag ang mga panabang ug palikingnan
alang sa among kahuyan, ug busa, uban sa ilang panon, ug sa mga anghel. Nagadayon kami kanimo sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santo, Santo, Santo. Santos ikaw, Ginoo, ang tuguran sa maranga santos. Ipadalay mo Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo ginialang kanamo, nga lawas sa dugo ni Heso Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya o pan, mi pasalamat kanimo, mi pika sumihatag nini, ngadto sa mga tinunan o bingon. Nawata kini, ninyo nga tanan o kana, kay hindi mo ang akong lawas, nga itugian alang ka ninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usap, mihatag niningan to siyang mga tinunan o bingon. Nawata kini, o Panginoon kabungatanan gikan ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa pagtutunhay nga kasabutan, ang dugo ngayon lang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom ka na ko. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagal na ikan sa kalis ng pantalang Diyos sa iyong kamatay, ang ikaw Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ininpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan, nga matubang walagan kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat, sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa niya sa Espiritu Santo.
Hinumdumi ino ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahigpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose mong obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay nga sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayan sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigor ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, niya, kaniya. Ginataga na kanimo matagagahong nga amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa mga natong gamiton mga pulong nga gitudlo ka nato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimong Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan si imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamog, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles,
Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi yung pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita kang panginig sunay, managdais. Peace with you. Peace with you. Gampang. Hiniimong kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Wala na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Hindi na ako dila pa ngayon kakasali mo. Kapanibong lamang o pamayo ako. Okay ko. Linya. Lawan sa Kristo. Lawan sa Bitoon. Perfecto.
Nagasimba kami kanimo, Diyos. Ang kahibulungan o sa santos diya sa tanan nimo mga santos. Ug nangamuyo kami nga tungod sa imong grasya. Kami nagtinguha sa pagkasantos diya sa kapuno sa imong gugma. Makatabok ikanini kananan sa mga magpapanaw nga na sa bangkete sa pulian ng langit nun. Kini mong ipangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Makagagahong nga Dios ug Amahan, pinagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on. Pinagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga dagan nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagka may kamatayon, aron iapil na sila paghihap sa imong mga santos sa langit. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O Diyos, pinagi sa mong kaluoy ang mga nangamatay, mga kaplag sa pahulay, panalangini, kini mga lubnganan na timailhan sa kapahulayan, sa mga lawas, itugot kaniya ang kinabuhing tunhay ug ang kalipay nga walay katapusan, uban sa imong mga santos, kini mong ipangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Pahulay nga dahil nihatay kanila o Ginoo. Upahulay ba sila sa kalinaw? Amen. Amen. Ang ilang kalag o ang mga kalag sa mga magtutuo nga nangamatay pinagi sa kaluoy sa Dios upang upahulay unta sa kalinaw. Amen. Ang kalinaw sa Dios nga labaw sa atong salabutan mag-amping sa inyong mga nahuna o kasing-kasing sa kaibalo o pagigugma sa Dios o sa iyong anak si Jesucristo atong Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang misa dalayong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa wala
Mayong buntag ka natong tanan og Happy Halloween.